Mga igsuon, ako si Kagawad Idgarwayan. Sa duha kay gayon, hugot ang inyong pagsalig kanako. Mao nahuptan ko kining talagsaon nga katungdanan. Bugti sa inyong pagsalig, akong giampingan o giamuma kini nga katungdanan pinaagi sa paghalad sa akong kaugalingon, sa paghatag sa kinasingkasing og tinuuray nga pag-alagad o pagserbisyo sa katawhan. Ilabi na sa labaw nga nanginanlan ang mga kabus nga susama kanako. Kutob sa akong mahimo, padayunon ko ang mga maayong lakang nga akong nasugdan. Sa ikatulong higayon, ako magpapili pag-usab, isip kagawad ning atong minahal nga barangay Bawbaw. Busa, maghangyo og mga liyupo ako kaninyo, nga inyo akong tabangan ug suportahan ning umalabot nga piliay. Aron atong makabot ang atong hiniusang tinguha, mao ang kaugmaran o kalambuan natong tanan. Kini si Kagawad Idgarwayan, magpapilit pag-usab. Daghang salamat. Dili sa'yo'y hikalimtan siya, hangtod karon siya na ning kamot pa, nga mapalambo pa ang baok-baok pa, bisan pa og siya gatamayon na. Bisan pa ug wala siya'y linya karon, lansad lang gihapon iyang buhaton. Bisan pa ug nagsulo na siya karon, basta kagawata igarwayan lang gihapon. Nabati ko karon ang kalaay ko, lahira gyud sa siya ang kauban ko. Sa iyang giliran pagkamalipayon ko, ug ako wanian nagkantom barangay Mabibo. Bisan pa ug wala siya'y kwarta karon, lansan lang gihapon iyang buhaton. Bisan pa ug nagsulo na siya karon, basta't kagawata igdarwayan lang gihapon. Busa karon kita magalaom lang gihapon, sa pagtabang sa kabus ang iyang ipadayon. Bisan pa, bisan pa, bisan pa sa iyang kawaton karon, pagtabang gihapon ang palabunon.
bisan pa ug kalisod lang ang maangkon, basta't serbisyo lang ang tanan niyang buhaton. Bisan pa Igarta Idgarwayan lang gihapon.